What's up mga koy? Sa atong sunod na vlog mga koy, morning isa ka spring water na makita diri sa Tambubong, Baguio District, Davao City. Makaingon jud ko mga koy no nga isa ni sa pinakalimpyo ug pinakabugnaw na tubig akong naadtuan mga koy. So ginatawag ni siya og Subsub Spring Therapeutic Water Resort. So unsaon pag-adto diri mga koy?